Nay, na ano ka man? Ano? Nakakabala. Sadiin? Papa Kingstar ta. Huwag ka? Nakita to, Nay. Oo, Nay. Sige, may igis lang ko. Sige, Nay, kaya ma-shopping. Kaya, Nay. Sige, Nay. Kay sino na di day? Nay, ari na to subong sa Kingstar Department Store. Ano na digili sa may Rosario Lacson? Oo, dira na palalapit sa may video, ho. Sige na, Nay, lakat na tanay, sulod na to, Nay. Dok, kilala ko na din pag-iyan. Wow. Nay, gindalata ka di, kay ma-shopping ta sa mga Christmas tree, kag mga Christmas decor, kag Halloween. Yes, Nay, yes. Sino ang balay? Para pakita ko to sa tupad balay. Oo. May mga suga-sugat. Ayan. Nan, amo na gusto ko, Nay. Malukang tupad balay na may green nga gate. Ay, kita ko yung sa igang nga damo, tadi suga. Oo, Nay, amo na gay gindalata ka di sa Kingstar. Anong nambal mo yung Halloween? Christmas man yan. Ay, kung sa bagay, Nay, naanad, kung sa tsura mo nga do Halloween, perme. Hindi po. Pati ka, Nay, ari na, Nay. Bakal tada, Nay, oo. Ay, arito, sige, makuha sa bulutangan. Oh, lakat na. Ano niya ang cart, Ako ang red, pero do ka Christmas, gid. What red? Nada mo, anay siya. Hindi sa aton nga, pertahan. No? Ay, Nay, kanami, wala. Nan, huli, tinadaan. Ari? Mahisa na giniatong tupad balay. Oo, Nay, pahisaon, tapagin sila, Nay. Pare pagid Santa Claus. Nan, Santa Claus, gusto ko na, Nay. Mahisa gining tupad balay ta. Correct. Mahisa. Na, oo. Christmas tree. Ano ko di windy? Tama mo. Nan, puti. Ato pag ginay ikabit na, Nay, sa ano na Agahan yun? mo, Diyos ko. Sa... Atos lo konta ka karon sa mata karon. Wa katako sang medyas, ho. Uy, di ko ni mausar day. Bagay na si mo, Nay. Nay, lakatan na sa ila, bala na sa babaw na may art. Sila bag-usubong, na Ano pa, disposables, kag mga flowers, lakan na, Nay! Dili, Duga ka excite ko ko. Ang gagali idi sa Kingston. Yes, bala, Nay. Nay, ano, hambal ko si mo nga mga, flowers. Amo gindi ang gusto ko. Mga plastic na mga flowers. Parehas bala sa aton da si Maribek. Oh, plastic na namin niya tagta sa iya. Ari bala, Nay, namin iibutang sa balay, Nay. Ay, ari ihalad ko ni kay Gregorio. Gregorio. Oh, ari pag dayo. Nami pag pamutang dato sa aton nga wall, no? Oo, Nay. I-decorate na ni Nay. Ay, tapos hindi na kilalan mo niya ka. Hindi na, Nay. Makakonserve pa tas ang water bills na, Nay. Totoo, di ang tsura. Oo, natawa ba na yun? Nay. Kuwaon tanan. Nay, tama naman nakadamo, Nay. Tamo naman ako sa bakal mo, Nay. Day, jutay lang niya, day. Grabe. Yung kapagsikat sa tupad balay, di nga daan. Jutay lang yung kwa ko. Hindi gini magluto-luto na sa aton mag-Christmas. Nay, amo nang hambal ko si mo. May mga disposables, di sila para hindi na tamang hugas. Oh, baboy, di ko ni kaluto. Ano niyo? Mas bala kay Mitch nga kwan nga leche plan. Nay. Leche. Nay, Nakataday? oo, Makataday? oo, kwa na, Day. Nay. Garili, dali, di ho ka damo. Nay, damo, gali, Nay, ho. Oh, hindi na tabang hugas, pinggan. Oo. Kaya higigitanan diri. Ari, di tanan sa Kingstar, Nay, no? Yes. Para ubo ka damo, Bagay gidyan, sa Nay. rabat, Ay, ikaw pa, Nay, damo. Nay, damo, unta ka na bakal, Nay. Bagay, Ay, oo. magit, Nay, ho. Para na, ay, kanami ka dyan, Nay. O, lakat na, Nay, mabayad na, Tanay. Nay, hinay lang, Nay, ha. O, sige na, mabayad na, Tanay. Bagay sa pinamakan. Uy, kay kanami, gali sa Kingstar, ari, di tanan, bala, Kaya Nay. makabarato, day, no? Barato na, ara patanan. O, dali, Nay, kita mo, may gapila, makuya ta din, Nay. Nani man tani buligan mo ko day, no? Ihaw po ganit, day. Sa cart pa gito, Nay, sa dalong, Nay. Oo. Ara sa likod mo pa gid, Nay. Nan, okay. Yes, ready na kami sa amo na Christmas. Nan, okay. Day. Kangita na nabayad. Nay, ara dahi mo bag, Nay. Ikaw ba? Girli, ikaw ning bayad, girli, no? Ikaw ba bayad, Nay? Ano? Gindalata lang ka dito sa Kingstar, Nay. Kaya ginagapainit ka ulo sa balay. So, para ma-relax ka, dito sa Kingstar Department Store. Pero ikaw ni mabayad, Nay. Kung girli, ano ibayad ko di? Girli, ikaw niya bayad. Nay, ikaw ni bayad. Madamo, ay, higit sa akon. Ikaw niya talang bayad, girli. Ha? Iinit na dalang ulo ko, pinhiton mo bagid.